Hi, hello! Kumusta ka mo? Ano yan? Isa minyong alagad sa kanginan to Fran Morales. Anday na ako sa partner ka pundri. Huwag may pagbubuhag. Kami Randy Tayad. Okay. Kumusta ka mo tanan? Kung ako ang masulti yun, ha? Always say a prayer, mga kaigsunan. Asap kita. Okay. Bueno, alam mo kalimutan ka lang sa itong panalangin o pag-ampong ito sa itong labaw magagam. Una, ginastanan, may dala. Itong pag-ampo, sa papangaon ito, unahon ka na, dili lang mo makatubang na ng cellphone. O organi akong katambang yung gumay. Ayaw pagkatubang sa cellphone, abi kay, mo naman himuon na ito yung paghandion. May tabo ang simo katubang sa cellphone, yung mga on cellphone ng Japon, ayaw. Ang pag-ampo ito unahon. Thank you Lord, simong gata ka mong grasya, matag adlaw. Thank you kayo. O ako sila ipagumusta sa makalito akong amigo day, si Ryan Suson. Okay, kumusta dia? So, Ryan Suson, then og nato ni Muntor Tatoy. Kibaw naman yan. Okay, og dito sa norte no, ang akong amigo sab si Cap. Winston Pipito. Okay, og sa south arto dire kumpare Pare Pangkoy. Okay, kung Francis Ispares. Okay. Mga suol ka na ito, gaya nga ito mga kauban niya. Okay, sa inyong mga constituents, kumusta ka mo? Thank you sa inyong pagpaminaw. Okay. Bueno, suwata mo ko na ito matagal ng pagtagad. Pinadakin sa usak babae, nga mapatago lang sa nga nga Juvie. Kinigibatan ng sa radyo ni Ray Arellano. Kagsunan ang itong sender si Juvie. Kini akong problema, bahin ni sa akong kasing-kasing ba nga patapa lang gadiglabay sa akong gugma, o kung nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Ganyan pala ang umiibig, lagi ka nang nasa sa isip, lagi kitang naaalala sa bawat saglit, tulak ng bibig, kabig ng dibdib, ito'y kabaliwang aking nabatid, kung tuluyan Oy! Nay! Kisar sa imo gipadungog-dungog ang kanta-kanta ni mo diha. Aan? Nanang naaman kita diha sa luyo. Ha? Nga na may dakong lugar diri sa tubangan. Naaman doon ka sa luyo diha. Ay nahibaw, bayagid ka na ako. Bisag asa ko pwedeng magkanta-kanta, Nay. Kanta-kanta man gani ko sud, usahay CR. Oh, na. Kay nangambisyon pa dyan kang mag-singer nga. Ibaw ka naman unta nga. Unsa, Nay? Ay nalang, pag-singer Jubi, oy. Ha? Hinay ang kita ron sa mga singer. Kay hibaw ka, maghimo ka ko sa ka-album, mahalin lang gamay. Ang imong album, gimuan nag-pirated. Asa naman di nga mahimong singer. Kaya kung gustuhan pa na ako, ay wa na, oy, may concert at ako ron. Abira pa tao sinampak. Ngayon sa may narasuna ng pagsige kanta-kanta ni Mugya. Waday kay pangandaman anak. Ay, Nay, ay na lang ko na ginutang akong pagkanta, Nay. Paghuwat lang og magbunga na ni. Magbunga? Sa pagtuon ni mo ang imong tayo, santol? Nabiyasa na na makasturya sa tanang prutas, santol gyud. Oo, kay aslong kayo paminaw ni mong tingo. Unsa di gusto nimo, Nay, kanang sweet? Unsa? Unsa gusto nimo, kana bang sweet ang akong kantahon? Sweet, natural. Kani sweet, God. Una, kanyang hair nga diabetic ka, Nay. Ay, wala labot. Hanggaw yan mo. Job, ikaw rin na? Ay, kaklaro na akong ako ni. Klaro daw. Dili ni picture. Ako git ni as in. Lan. sorry. Di sa di ka picture no. Ikaw sa kiti ay na. Oh, Sorry, ako ka bantay. Ako sir, ko bantay na doon, di ka? Sige ka bang tanaw na ko. Ay, dapat ka na nakalitan lang ko pa. Unya, wala ko makailan ni mo. Kay murag, ni gwapo siya kag samot lan. Mo ba? Gipilit ka? Ano nga? Gipilit. Sige, plit. Gipalit. Ay, kung ano ko. Unya, kay wa man sila. Naglibo ko kung asa ko mo palit ani. Ako sa gipilit mo? Nangita lagi kong tambal sa kasing-kasing, uy. Saan dahil mong kasing-kasing, di napas mo na? Paris mo. Murag na kanseros na yun akong gibati lan. Di ba? Oy, habis buyit. Buyit? Si Juvie ko, no? Si Buyit. Ano dahil ha? Naambot anilan, uy. Bida, delikado ka na eh. Naya mo silingan na yung anak taon? Inana yung gibate? Maupalan? Oo, lagi eh. Unya, asa naman si Heroin? Tuwa Saudi Arabia. Halos ka abroad, di ay. Saudi Arabia Hospital. Ay, bungod siya. Hoy, Jobe. Ganina ram ka nagsige hinuktok diha. Imong gitutukan nagmayo imong kuan kisame. Mabuslot baya na. Ay, Nay. Sabay hunahuna ni mo, murag mulapos sa manas kisame imong pananaw. Murag paminaw na ako noon, naabot na nas buwan. Nay,
Na-in love na ko. Kumay noon. Ay, naunsa mang problema ha, anak. Kung sa may problema, anak, nga, normal raman as tao ma-in love. Kay kitang tanan, gibutangan ta kasing-kasing sa Ginoo para mo bati magsama, anak. Yung problema na ko, Nay, kung saan ako siya sa pagsulti nga na-in love ko niya. Ay, sus, maresip ni mo. Ay, problema raman na ni mo, anak. Naidagang pagi. Ha? Kung mahadlo kang musulti niya personal chat o di ba tekse. Doy, mo rin na binag-unay, chatan, or dili textan? Oh, ibaw naman karong panahon na high-tech naman. Wala kinaraan style, Nay. Aw, gusto ka kinaraan nga paagi? Unsaon, Nay? Suwate, o di ba, tiligramahe. Kasi ito'y karaan yun, karaan. Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod na love at first sight gid ko ni Lando. Kung mao to nga tungod kay pinangga kong nanay, gitabangan ko niya, gidako niya dito ni Lando aron magkaistorya gid ming duha. Unya, ay mao nilang bahay, Nay. Oo niya, unsa man. Wala ni atrasay ha. Idlabang yung kaanan tohan ha. Ulag inay, di ko mahimutang ko di na ko siya makita. Ha, mao na nga bahala na lang gid ni uy. Okay, ay kabala ka. Ako'y makikistorya niya. Ibaw ka nga supportive kay kunimo, anak tago ka. Tana, pero yun na. Murag sirado mang ilanak. Murag magway tao. Suwayan lang nato, Nay. O wagan ni amang utara tas tindahan ay kanang ilang silingan ba? Basig nakabantay ang tindira nga nanglakaw sila. Suwayan lang nato, Nay. Nala, sige, mangutaan na ta. Maayo! Maayo! Ate ato na eh. Ate Pwedeng mangutaan na. wa may baligya eh. Ha? Wa may baligya. Unsay way Abi balik? ba na ako, palit mo, muta na raday ka? Ay, di pwede. Mangutaan na raman ta, me. Kung naabay tao anang baya ba, kanang inyong silingan. Wa ko kabantay, mama eh. Na. Tarong nga, stubat. Wak di kay mo ingon ka nga wa mi baligya anang imong pangutana. Hanggaw biya nimo. Tana jubi ay. Nay, ay sanay. Nay, alag lakaw, Nay, Ha? Nay. Ano ba? Dali lang, dali sa. Ha? Dali na ba? Dali na kay way tao anang ilang bay. Waday atong tuyo diya Kadiyot sa lagi, Nay, kadiyot sa. Unsa ka ba? Uy, sige ka magtutok anang kuan ka ng tindero. Unsa, naglagot ka? Wa, Nay, uy. Wapo lagi siya, Nay, sa. Unsa? Na-in love ko niya, Nay. Sunog na, jubi ay! Ambot og ngano nga pagkakita nako sa tindero sa tindahan, wa ko mahimutang. Ubo na lang kumapadayon atong lando, uy. Dito na ko focus sa tindero sa tindahan. Unya. At siguro kasi manggibati. O lagi miyot. Kaysa pagkatinuod no, sukad nga nakita ta ka, wa na ko mahimutang. Mao nga, gipangitaan ko gid kayon nga ikasulti ka. Kasi magmahay ka, pagkupara ba yata nagkaila ba? Dili gid question ako kung kanus ata nagkaila. Ang importante nga nakaila og nakakita gid ko nimo. Mga ubadyob, o nyo taman. Kita na. Lisod man sad og tamo na. Syempre kita na. Yes. Asa man tarong. Unsa? Astang hanggaw agad di mo jubi. Nay, igo na akong nagtuman sa mando sa kong kasing-kasing. Hinunday! Mando sa imong mata. Sige ka lang ingon mando. Hasta ko gapil-apil ko ni mo ang imong mando. Oh. Unya day, kakita ka lang atong tindero nga hanggaw og utok. Na in love ka dayon. Nay, mo na ginaingon, Nay, nga love conquers all. Sabi ni Saya pa, ayaw na lang. Muna binisaya sa love conquers all. Dili, oy, ang Aw. mga ko ipasabot nga ayaw na lang ko, pa-explain na ba kung sabi ni Saya, anak. Ay, tuga-tugag in English. Basta, Nay. Nay, si Miyot na, Nay. Siya na ang akong gitawag. Siya na ang gitawag sa akong kasing-kasing. Ay, bahala ka. Kanarabang imong kasing-kasing pagkakalag panawag. Bagay bitaw maghila-hila ka ha. Basig lain ang imong tawgon ha. Basig magpunay na kang nanay, tabang nay. Buklon tayo kang jubiha ka.
Unya, pila may sugilanon, nagbungag yun ang among gibuhat ni Miyot. Ug ako siya gisukna nga magpakasal kay namaplos na lagi ko. Unya, Oo, to. Mabdos na ka? oh Miyot, mao nga gusto na ako ba nga sa di pa ni maklaro ang akong tiyan, kinahanglan nga makasal na ta. Wow, yabag bang ka, Jubi, uy? Undi na yabag Miyot. Di ka malupag sa akong gidangatan? Di ko anay. Ibabaya kang di pa kuandam yun. Ibaw balik ang di pa kaandam nga nung gibuhat man ni mo na ako. Ako din hagan na ikaw man. Oh, bitaw. Unya, nisugot man sa kape. Nabugos man ka. Oh, nagpapugos man sa ka. Unsa? Bot may pasabot ako og ning sa noon. Ay pagnanggaw na Oh, hindi, oy, basta. Basta ha, kinalang imo ko pangasaon. Kinahanglan gid mi yun. Sukat atong panagsulti namo ni Miyot, wa na siya mopakita nako. Bisan diun sa akong tawag, di na siya makontak. Hangtod nga nanganak yun ko. Unya, gikan sa akong pagpanganak, gibuto na sa balik si Miyot, pero wa na siya pakinako. Mao nga ako siyang gisgutan nga nanganak nako. Unya, kadiyotang Miyot! Uy, Anong nisiga man nagbahay imong mata nga nakakita nako? daan na siyang sigad. Sa sigam ko ni daan. Oh, nahibawa man ko, pero mas nisiga gid ron nga nakakita ka nako. Ano man, wa ka magdahong nga makakita ano? Job, kuan kining. Di lang ka mangumustag nanganak na ba ko? Kung unsa atong anak, babae ba o lalaki? Ha? Hoy, ayaw pagtuo nga mugukod pa ko nimo Miyot. Usaray gusto nako karon nga nagkita ta. Gusto na akong ipaabot nimo nga kinahanglang muhatag ka nako para sa bata. Sa? Sabot. Sustento? Na, kuha nga kong sweldo. Konsultihi ana ha. Kung di ka muhatag og sustento sa bata, tan-awon tag makabalibad ka ba kun ang korte na imong ingon. Sa? Recorded by X Thunder Gaming. Idangop ko ni sa korte aron mahatagan og sustento ang akong anak. Ha, wa ko maginahanglan nimo oy. Ang ako lagi kinahanglan para sa akong anak. May lang muhimo unya, inikahimo na mo sibat na ka. Sige, suwayig sibat. Kay ma-wanted kag di oras. Sa? Ugma, idangop ko rin abogado aron siya na mulihok aning problema ha. Jobe. Mayong adlaw, Torne. Mayong adlaw sa. Nakainom doon pa ka na ako at Torne. Nalimot. Nalimot yung ko kinsa gani kato ka. Ako bitaw tong imong kliyente nga gilabanan. Kadtong kaso na ko nga gibinastusan ko ba kay gihikap akong lubot. Katong nikihan at katong gikihan ato kay nang hikap og lubot. Ay, ikaw na ay katong. Oy, ako to, Torne. Okay. Unya, kumusta naman ang imong lubot? Okay na, Torne. Pero dili ako ang may tuyo, Torne. Kining akong anak. Unsa ko di ay? Ikaw di ay inday? Hoy, Jubi. Tingog niya, oy. Sige ka malagtutok sa abogado. Ulitaw pa ka, attorney? Ulit ako pagkitaon ta. Sa una busy magkayo ta. Bueno, paniod to naman, mga onsa mo ha. Unya, balik lang mo, hindi ko man ninyo paniod to kay tiwason ko usap una ning ako mga kliyente. Kadiyo lang yung kayo ni. Paniod to lang usap mo. Hoy, ikaw ba? Nayabag na idug ka, no? Nga naman, Nay. Nga nung sige ka magtutok sa abogado ka kanina. Gwapo lagi siya, Nay. Ay. Nay, na-in love ko sa abogado. Daan pa ko. Nayati na. Pag-shoot diya, Jubi, oy. Pulos ka man lang in love diya. Basig inigabot sa kurte, makakita ka suwes. Basig ma-in love na pagpambuang nga ka, ha? Nay, ang gugma wag ipili. Bisan kinsa pwede gugmaon. Ilog diya, eh. Na problema na katungod anang imong gugmang giahak patakalag tulok. Karon ang abogado na sa imong trepingan. Dukdukon tahinuon ka. Mangita ka laing abogado. Dili, Nay. Siya na lang, Ginay. Bahalag mapilit kita. Ganahan ko sa abogado, Nay. Na-in love ko. Ay, Hilom, ha? Hilom. Pagkauwaw ka lang buang nga. Kahilom! Agay, Nay. Uy! Mo
Mao na akong problema. Ambot unsa na akong pagbati, uy. Basta makakita gani ko gwapo nung ma-in love gidayon ko. Sigihan lang ko kasaba sa akong nanay. Unsaon ni nako, uy, di magid mahimong ilaro ng akong kaugalingon kay mo man akong gibati. Sa di ay nang mahigug mata, ma-in love ta. Bikon no bi, unsa man og kamo ang pasultihon? Juvie. Thank you. O katong sender ka ron, Goliath, Si Inday Jovi. Juvie. Kanis Jovi Ate Pres, kanang lahit as Jovi Abejes kay botan to. Migam to nato. Si Di man to. Jovi? Kanis Jovi hingibug yung kani si Ate Pres. Oh, Bisan kinsa ba? makita nga gwapo-gwapo, hingibug hantud no? gipaangkat siya. Nya iya pag gipaangkat gibiya sa laki karon. Ibigapon. Ibog ya po siya, yung ibgan, akataw dyan, tiguan kayo, abogado. Bugado. Abogado. Ibog siya. Ibog siya. May ganiwa sa imong simbaw niya, pare tiguan. Pangilisod kayo, Tibres. Simba ka niya, ibog itiyon, pakita ang cabbage ba? Para may ibog ang pare, pastilan. Mo nga, matod pang, madod siya noobod siya. Ang lawas si Kristo. Sus, bingal ba kayo diri? Kita Dito na kayo. ipasok ang kuwan. Hello, eh. Ano yun? Ganun, dito sa niya ipasok. Binuang ko na. Binuang pa rin siya. No, kaya baka ka mga midya sa tao. Mga parang katawa sa tao ng mga tao. Para di Inaanam magduka. niya. Para di magduka. Nya usap yato kitambakan ni niya. Di pres kay ibog magtaon kay siya. Bisag kinsa mo ikaibgan. Bam! Ikaw bam, di man gyud kay Oy, ibog. hala. Ibog. Stick to one niya. Uy! Di kong too. Hindi na? Stick to one na yun na siya. Di pres security rin. Bitawan. Iluwan ako, diba? Kalayaw ko ginatay si Bambina. Ingidog kay gwapo. Labi Ano, na marag si Kuan ko, no? Kita yung mga Kuan. Piolo Pascual. Piolo Pascual. Una ganahan ka Muna siya. Kevin Perez. Ikaw sa ibig tripandong. Dahil ito, ang iyang pangutana Goliath at dahil pangutana din na wala sa last stage. Unsa kunoy unsa kanila pangutana di ate Pres dili kay laro. Mao ni ako problema. Amot unsa ang pagbati ay basta makakita ko gwapo. Ma-inlove din ko. Ma-inlove siya. Sige mo ko sa pang nanay. Saon min ako. May nanay magyud din. Ilaron ako ang akong kagalingon. Mao magyud taon ni akong ibati. Okay. Ma-inlove Sa ba siya. na may gugma ko. Inlove ta. Ha, biko no pam. Sa ba na pam. Ma'am Juve, na ako'y ipabati nimo aron matugkad nimo Sige, sige. ang mga kahimtang sa mga babae nga parehas nimo. O ngano sa imong mama imong nanay nga magsigyaw-yaw nimo. Ge. Kung naa kay Biblia diya sa inyo, Jovi, ukbani dinha sa Sirach 7, versikulo 24. Gingon diri Jovi ay, no? Sirach 7 verse 24. Kung aduna kay mga anak nga babay, ang pingi nga magbinuutan sila ug ayaw sila patuyangi silang gusto. Para ni sa imo day. No, dili kita di ko mga babae, dili ta magpatuyang kuno sa atong gusto eh. No. Sa verse 25, kung imong minyuon ang imong anak nga babay, nakahuman ka na sa usa ka dakong tahas, apan ihatag siya ngadto sa sakabutan nga lalaki. Kani para sa imong nanay, mo na imong nanay magsigig badlong nimo kay pwede nga minuon na kuno iyang babae aron mahuman ang iyang mga gimbuhaton isip tahas apan ihatag sa sabutan nga lalaki. Unsa man pagkabutan sa lalaki nga usa lalaki pang imong gika-involve primero, ningon man siya nga ikaw man nakagan ako. Niya imong sang tubag. Ano sa napahagat ka? Kani nga akong ibasa sa verse 24 mao ni hinukloge. Para ni sa mama. Ang mama, gibasahan din sa Biblia sa verse 24, apan ikaw nga anak, patugkad po ninimo, hinuktukay po ni palandungan ni, kung aduna kay mga anak nga babae. Ibali mo nanay mo itong padungog ani, ang pingi nga magbinuutan sila o ayaw sila patuyangi silang gusto. Gibuhat din sa imong nanay, ikaw mo dili mo patuo. Oo. Mura kag ako, hingibog kaayo ko. Hingipod ka ang Hingibog Bambina. kaayo ko. Gano'n ka na Hindi ka magkadung usang laki. Ang litan si Kevin, makita kong tripon. Oo. Di na kong Kevin, hari na sa kong tripon. Ilikita na mong Kevin, mingus Kevin. Unsa man ka, maran mo ka mo imot. Akong gingan, maran mo tak managsuon. Hingibog kaayo. Mga to imong amigo, usaba mo sa bural bro tayo iso. Pero Parihat, abot ang beta ba? Parihat Kapag si Alan, di ba kinihingibod? pagparihat ang Bahay pagbay. mo, unsa lalaki. Unsa? Babay. Dili kay ko. Di ba kanihingibog si Dili kay ko. Babay. Kini ba? Usar ginako, usar ginako ama. Dito na siya hingibog at please, di man siya kaklaro kita ang pagsugar. Yung
Jubi, palihas na inibog, Jubi. Abi ni mo gulat, kung di akong buhaton. Kanabi taong kanang tanaw na kong na, naibog lang sa kung ako'y makitan. Manawag kong St. Michael Archangel. Manawag kong St. Michael. Saan ni mo, be? Nga iiway taong ko sa katry si St. Michael na may prayer na nga bitaw. ipa-drive si Satan. Si Angel Michael, igsuon man na siyang Satan. Yung mga sitig panalipod nga. Tabangi in taong ko, panalip din taong ko niya. Ari po ka ni Jesus dayon. Kaya na may panultihon nga sa Holy Rosary, sa Binisaya lang ako naibawan, kung kaibaw sa English, na may pangidyon na parte sa Rosary in every na po kabid sa Rosary. Ngayon nga, Jesus, anak sa Diyos Amani, padaangin mo espiritu din sa kalibutan, aron mampingan sa tanan katalagman, gubat, ug unsa pa to ingon ana. Unya, moderator po kang Mama Mary. Mama Mary ang Rayna matupapanalip na. Mutawag ka na, Juvi. Wasig wala kay simba-simba, Juvi. Mo lang ipalabi ang mga lawas nun. Ako, parehas na, pero ako matsatiman ng saya ang mga espirituhanon, Juvi. Kay himbog kayo ko. Nagibidyohan kay kung Kevin Carlon. Himbog na saan ko. Labi na itong daot pa siya. Apel ba siya sa Mr. sa Twister? Mag-untang to. Saan mo naman na? Ito naman noon. Tulakong paso, tihon. Are